ganda ng pasalubong sa akin ni Gio. Oh. Parisian. Wow, mamahalin. Binilhan niyo pa ako. Kala ko naghirap kayo. Hindi pala. Happy birthday, Yong! Ang tagaan kong Gio. Mahalin. Nana ko'y pangsimba. May pangsimba na ako, Gio. At saka Joanna. Thank you. Thank you very much. Parisian. Mga slime. Nihawa mga picture nihawa man mga itong slime be. Harawa anggang. Si Jimboy di anggang mag slime. Uy, para na para nang kuan. Si Ivan, duha og slime. Ivan. Hani ba din ang duha ng slime mo? Hani man eh? Ah, gyapon eh? Uy, dagan nun eh pasalubong sa Balidoy family. Ah. Balidoy family. Uy, nagduwa-duwa ora ko din niya. Ang saan eh, makaan nila? Ah, mga pambahay na sila. Sana? Grabe. Balik ko pambahay. Ngip-ngip na yun. Gaana. Ano man nalin? Patan kay hindi. Masige kuan sa na or what? Kola gabi. Kola gabi. Mga kulor na. Tama, Ivan. Mga kindi, hawi. Katong kindi nga, katong naikutan kay, oh, hindi. Bet, ito bang imong kung ipalitan, Bet? Mao ni, Bet? Hindi. Mauni. Aho ni, aho ni. Kani mo. Aho ni. Yan ako nakuha na yun. Uy! Aho ni, ha. Kay, ampay ni na, ampay ni nanay. Nagpapalit. Mani ko na ito sa kilo ako palit, eh. Asa ba? Kusibo. T-shirt ako man sinila. Ah, na. Lami ang din ko. Alagami. Ha? Nay, ani ko. Ah, lagi na yung mga gami, gami. Kaning ko kamo nay, kaning ko kamo. Unsa ni? Dito mo. Na, ampay ni na ang gami. Unsa man ni nasa gami pud? Ito sa... Ito. Ilagay ito. Unsa man ni? Para ba kayo ang Ito palit ba niya? Ito gami, ito palit eh. Gami. Gami. Ito sa baklaran, no? Gami nga nga dito. Oo, nagbaklaran. Ay, naday ko pa rin. Wow! Ana, ana. Gamot sa fatty liver. Len, Ha? gamot sa fatty liver. Saan ko yun? Uy, naay na nataga ko. Nataga ko. Ang asim. Ni ay busok. Ay, siya mo na yung patos. Sinilas. Nga candy. Itong mga sagbot ha. Kala may ang color yellow. Huh? Oh my God. Ako Wala naman doon si Charon. Ang ate. Kaon. Ate? Ah, ni ba hindi ama na katunong. Paluma mo. Saan man ni pag ilaw na? Parang mo lang dad. Wow! Wow! I-picture lagi. Wow, mayroon akong chinela sa taga Maynila. Oh, bigay ng aking apo. Thank you, apo. Imuha na nay. Yes. Beng. Beng. Oh, ang ganda, ang ganda yang. Wag ka lang ito makarga lang. Siya palit. Di, di, dagang gami, oh. Ikuan sa mas light, eh. Na, nakapod siyang gipalitan ra ba? Pila ko na. Tag piso. Di, araw mo ba, ma? Wa man mo flashlight. Wala man eh. Ay, dagan pa sa lubong si Mami, oh. Galing kay Mami Lydia, oh. Babe, gusto ko slime. Bibi Love, next slime, oh. Ikuan lagi kay Next slime. Ay, di pa na slime na. Dagan mo slime, bino. Light. Nice slime. Light, light, light. Wapo ka muna, og. Gani harang kayo Ano nila gubuta dali. Ito. Ang sara ng cellphone lang. Ay! Ah, ang bebe. Wala taon si Day balita. Nagi. Gago bata ah. Nagka, nagkalibutan, nag-ikaw. Ah, di pa. Oh, grabe. Sama ni siya. Baka ni ma? Murag. Marshmallow. Hindi ka marshmallow. Mura po itong hindi. Eh, beda. Be. Go, be. Wala. Slime na, di na makaon. Silupin ma, why silupin ma? Hangit. Ano ba? Hindi may sultan. Silupin mo. Sabi lang ano sa man eh. Oh, ang kayo na yun ang gamit. Gustong gusto ko ang gamit. Ito, ang gamit. Si ate, ano may mo ate? Gami pa? Oo, no. Be, ako be, na ako'y sandal pa sa lubong. Ah, ah. Mahalin nga sandal, be, Parisian. Sinila sa yami pangado, ang ako ng kuan. Taga Manila. Sandal may palit. Oh, sandal, di mo na yung sandal, no? Oh, di mo guna ina nag-slime. Play na. Pero slime, pero lain magpapak mo lang. Slime. Sabi mo, slime. Slime lang ito. Sir, mo kasulupin. Ginuba na mo kasilyo. Be, kana ko nung unsa na yung may usa na. Tagaan mo na ito ubos. Oh, kadaghan man. Mga bata, tagaan. Nasa bukag bata na to. JM mo Si JM, si Kindor, Si Kuloy. Okay. Si Sisoy. Bata, bata. Si Pide. Si Ate. Unsa din eh? Si Dike de, Dike. Kapag mga anak ni kuan na to, siyon. Aw, ni Tata. Aw, di na dahil, gagdag ko ng anak ni Tata. Nalipay dito sa ang kasalubong dahil, Parisian. Karon din is Gio ba? Pinanggay di kong Gio. Nanay man. Abang gi Sila ko. sila te? Ingari ra nga mga sinilas pambahay. Ay, sa, sila lang Inday. Tulo sila. Wala na lang uwi si si Puon. Uloy. Uloy. Hindi si Bikong. Unsa ba di ay? Imo din na. Lami ulo. Ang ang lagi hindi ka giwakdan. Isa ra ka ay buwa ka nila. Kalunis ka ng mga batang. Basta Balo ay kugkuan Bikong. Basta kay ngani gani laog gyud ko ngani. Dipos Manila tag sa kilo ang palitan ni Lydia. Miko. Kuya, ang sa Manila. Buhatag leon. Kinilo man nila dos Victoria dai. Ma, kuan. Kini lumanis mga malls. Kuno uli. Kung kayo hindi Ali. At sila bibing tagay. Bangkan mo nila kuha. Ingat na yun, pamilya guys. Maubos na na bagas ate. Hindi tagtawad. Abi man nagni uban re. Oh. Violet. Ayaw. Bata ko. Ang baka man gud makuha ah. Di na na. Sa turang violet na nga. Saksak. Hindi na. Kana rin sa man na. Makin sa na ma. Atong isa. Kana ah. Bang naman. Biskwit? Di. Bubul ka mo. Ano sa amol sa papa na yun? Ma, pasiguro kay Lunes, Martes di man ito. Babul ka man ha. Kababol gani. Daghang salamat, maraming salamat sa pasalubong. Nagkaan na yung mami? Pati na ba? Nagkaan na? Lalong-lalo na itong sandal ko ay sandal, chinilas na mamahalin. Thank you, thank you, thank you very much. Kamu mo ginamos nga na saging. Saging nga na ginamos. Len, ari sa len.